Nakurat na lang ang security guard nga kalit lang gitangtang sa agency bisan walay igong rason. Kini ang gibutyag ni Rinaldo Gilmer Batikin dihang midangop sa Brigada Action Center aron sa pagpangayo og tabang human siya gitangtang sa trabaho. Matud pa ni Batikin, apektado karon ang iyang pamilya gumikan kay siya ang gisaligan o siya lang ang adunay trabaho sa pamilya. Dugang pa niya gagmay pa kayo ang iyang anak sa pagtangtang sa agency kaniya nga walay igong rason. Gumikan kay dili gustog samok si Batikin. Gihangyo niya ang agency nga ihatag kaniya ang separation pay ug ang 13th month. Sa pagdangop ni Batikin sa Brigada Action Center, nahatagan og katinawan og direksyon. Porsigido si Batikin nga iyang ireklamo ang kumpanya aron makuha ang iyang 13th month og separation pay. Ma'am Cha, si Kuan ni Ma'am Cha, si Ronaldo ni Ma'am Cha, is Ronaldo Batikin. Ang ako lang ihangyo sa inyo Ma'am Cha. Kuan, ang separation ako og 13 month pay nga pila ka to wa mahatag man di sa kuha. Kung 23-24 okay na to siya. Ang napay naibilin nga 13 month pay nga mahatag ninyo. Maura nga daghangi ko na ako'y mga anak nangabang ko balay. Wa ko trabaho ron. Asa sa wala ko trabaho parehami. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.